Mintras buhi pa ang imuhang papa, imuhang mama ug imuhang igsuon, ipakita ug iparamdam sa ilaha nga importante sila ug imuha silang gihigugma. Kabalo ka ngano, kay pag ang oras, adlaw, bulan ug katuigan mulabay na, di na nimo na pwedeng ibalik pa. Kay sa tinuod nga kinabuhi, walay rewind. Sa salida ra nimo na makita. Kay musugot man kag sa dili, moabot ang panahon nga di na nimo makita ug makauban ang imuhang pamilya. Kay kitang tanan, temporaryo ra ta diri sa kalibutan. Ug atong hinumduman, ang kinabuhi hamubo ra. Maunang higugmaa ang imuhang pamilya labaw sa tanan. Kay deserve kaayo nila higugmaon. Dili kay magsige ra kag expect og paabot anang tawo nga dili ikaw maoy gihigugma. Nag-ingon ang Matthew chapter 5 verse 44, higugmaa ang imuhang kaaway ug pag-ampo alang kanila. Ang Matthew chapter 22 verse 39 nag-ingon, higugmaa ang imuhang silingan sama sa paghigugma nimo sa imuhang kaugalingon. Kung gisugo ta ni Lord aning mga butanga, how much more ang paghatag importansya o paghigugma sa atong pamilya. Nag-ingon ang Exodus chapter 20 verse 12, tahura ang imuhang amahan ug imuhang inahan, aron mo taas ang imuhang kinabuhi diri sa kalibutan. Sugod karong adlaw, hatagig importansya og higugmaa ang imuhang pamilya mintras di pa ulahi ang tanan, aron di ka magmahay pag abot sa unahan. God bless sa igsoon.